Hello? Mm. Tulog. Tulog di ay ka. It's like I hit the Twinkie factory! So, ikaw wala nga gapiyong. Wala ni, tulog-tulogan na po ka na yun. Ganihara ka naghigda day. Ewan mo. Sana all. Gawan po kay dari. Natulog kay ko ganihapon kay gawan re. Samtang Sige lang katog, gawin ako. samtang natulog gahigda nag-charge po sa cellphone na igo po na puno. Hindi, kamalubat. Na init ta po dari. Dili ko suking uwan. Nagulan pa gyapon di aron. Uwan guys ako. No. Lahi na pala ang electric pa mo. Grabe tagduha may electric pan na unsa naman. Buko, uy. Balitan ako. Ha? Balitan ko. Naniud to na karya. Naniud to na karya. Sa? Parang ako. Naniud to na karya. Malakay. Gipalang mo ng suga nga. Anong lang? Ngit kay karya di. Mura gabi ay. Oh, okay. That's Kita nga. Suot na kami mo sa nina kay marapok ko gigakos ba. Sana all. muhang lagot. Sa imo ay muha na yun. Hallelujah. Naina ko sana ni mo sa comment sa kuno pamati ni mo na wala na imo ka minamahal. Gali. Ako lang pang replyan. Sa man ni. Bot sa tawag reply dito basta natag to.